Usa ka aktibong pulis nga nadestino sa Cagayan de Oro City Police Station 9 ug kauban nga sibilyan ang sikop sa mga personahe sa Regional Drug Enforcement Unit 10 human nga naaktuhang nagpot session. Ang detalye sa report ni James Pauluya. Usa ka buy-bust operation ang gikasa sa mga personahe sa Regional Drug Enforcement Unit 10 batok sa usa ka alias Kano, kinsa notadong tigpayuhot og droga sa Mahogany Street, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City, pasado alas 12 sa kadlawon adlawng Miyerkules. Apan nakasibat ang sospek. Dihang girikisa sa mga otoridad ang panimalay sa sospek, nakurat kini. Dihang naaktuhan ang duha ka mga individual nga nagpot session sa sulod. Lakip na dinhi ang usa ka police corporal nga na destino sa Cagayan de Oro City Police Station 9. Actually, dili kini siya ang maong target, no. Adunay usa ka individual pod, duha laman ang ato ang nadakpan, aduna pa isa ka buok nga at large, og naaktuhan gid kini sila nga nagsuyop sa maong illegal nga droga. Wala una gipanganlan sa kapulisan ang duha ka mga dinakpan. Apan sumala sa Pro-10 gawas sa mga drug paraphernalia, nakuhaan pa kuno og tulo ka mga pakete nga adunay gituuhang shabu ug usa ka pakete nga gituuhang pinauga nga marijuana. Samtang gikumpirma sab sa Cagayan de Oro City Police nga nagpositibo na sa random drug test ang maong pulis niadtong November 22, 2023. Apan nagnegatibo kuno kini sa gihimong confirmatory test. Ang pagkasikop ni ining PNP personnel, no, this is also part of our intensified cleanliness policy program nga ato ang gina-implement sa PNP Pro-10. Sa pagkakaroon, no, giandam na sa ato ang kapulisan sa RDEU 10 ang ipasaka nga kaso for violation of Section 5, Section 11, 12, and 15 for violation of RA 9165 and aduna pod usab kitay gina prepare pod karon for administrative case nga atong i-file pod sa maong PNP personnel. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauluya para sa One Mindanao.